Hi guys, so karon daay guys is ang ato ang lola is nagpaway naman siya guys. So luoy kaayo o sakit kaayo sa babinaw guys nga awad-an tag lola o nya. Okay ra guys, at least wala nag-antos ang akong lola. So before ta proceed na guys, mag-andam sa taas suoton karon kay muuban tag hatod sa ato ang lola. Sakit man maminawon guys sa tag lola diri sa atong kinabuhi pero laban ra gihapon ta. Kay at least atong lola wala siya nag-antos sa iyang gibati, at least siya mismo ang ning buhi. Kani nga akong lola guys is buotan kaayo guys kay makinundong sa una guys nga tagon ko niya pang paniud to pang pamahaw dini siya tihik kaayo guys akong lola. So before ta mo sa atong lola guys mag-andam sa suoton guys kay ano bisin makwanta guys ba bisin malate ta guys or dili ta kasakay sa atong sakyanan karon. So ako guys nagpasalamat sa munisipyo sa Ubay ug sa mga barangay officials diri sa Bulilis kay grabe sila kakugihan og kanang manggi kuan guys manggi pandinabangon kanang grabe ilang palantaw diri sa mga katawhan diri sa Bulilis. Samtang ga-prepare ko ana guys, galibog ko guys kung asa ang sina nga puti kay wala ko katuod man gud guys kung asa nabutang nako. Ta makaingon guys nga malipayon kinamatyan man ta. Okay, nakaanam na sa suot guys karon uban ni ninyo dito sa sementeryo atong ubran ng atong lula dito sa iyang las nga Pinoy anan. Di mo uban ha, muuban rag hatod. Uy, mag-white ta karon guys kay ato amang lola karon is namatay ko anak. Kani ang lola guys is stepmother na nako sa ako ang papa kay akong papa mo na inahan niya stepmother na niya. So karon guys pag man ako ilis ni gawas ko oy kay lami man gud kayog panahon unya ang adlaw pod ba lami kayog karon pagsaka sa adlaw. Karon day guys, niabot na ang sakyanan sa asakyan sa atong mga kauban diri sa ato ang Puroy-anan diri sa barangay Bulilis. Kun ay nagpasalamat sa mga katawhanan nga ning kuyog ug sa especially pod sa Baguio Funeral. So salamat kaayo ninyo. So karon guys, nagbiyahin mi padong dito sa simbahan sa San Pascual. So kaning agihan na guys is diri mi ni agi sa kuan gabi kay masindot mo kaayo agianan guys kay highway na. Pagkataon guys kay napakusog man kaayo ang funeral kay bisin malate na guys ba maunang nanami abot namin dari sa simbahan sa San Pascual. Kay ilang simbahan guys, uy kay grabe ka develop na kaayo sa una ka di man ingani. Aras kanindot na. Ako na siya kaayo guys, mura na siya kuan Dios professional nga simbahan. Huy. Unya guys, kisod na ako ang lola diri sa simbahan kay pamisahan siya diri aso ang misa diri guys is 8 AM. Mas okay na maghuwat sa pari guys kaysa pari ang maghuwat nato. Nababi kabuutan. Karon guys, kisudan na ang misa. Tamat po ko sa simbahan diri sa San Pascual. Unya pagkataon guys, kay patapok ang mga kadugo o mga igsoon diri ni lola. Sula ko rin dool guys, kaya nga magpari nga aturas imo ning kuranan nya paghuman guys si prepare na naninihilak. So anak man jud na guys, mahilak man jud pud ta. Guys, oy pero di lang kuan halata ka nagsasarang glass manggod ko. Tunahon-naon sa ato ang kasing-kasing guys mawala ang ginikanan or sa ato ang feel bitaw nga mawala ang kadugo pero laban ra gihapon ta. Anak man dyan ng life diri sa kalibutan guys, walay permanenteng tao diri sa kalibutan, mga matay manggod pud ta. Importante lang na atay Ginoo diri sa tong kasing-kasing. So napipicture dahil sila guys ang ilang mga apo igsoon ni lola. Nya guys pagkataon guys abot na mi diri sa menteryo. Tuman ni last ni lola. Di na ibat-bat na si lola ang iyang batasan pero ang akong feel buotan ni kay si lola bising ani si lola namo diri namo amo gyapon siyang ipangga og amo siyang gi-love namo. Sa ang tingog guys, ngayon jud ning masakitan jud pod. Kaayo guys mawala antas atong pagmahal diri sa kinabuhi. Oy unya guys kana nagkasasanglas ra ko pero nihilak na ko na guys. Oy biya pudalim guys mawala antag mahal diri sa atong kinabuhi. Guys kisod na si lola so amping kanunay la. Ubang mga igsuon wala ni duol guys kay basin og kan ba mahilak pud sila kaayo kay of course masakitan biya pud ta. Para mag-end guys, dapat namo ni ang kuan guys na istorya sa mga kuan mga naay pa minamahal sa buhay. So samtang buhay pa ato ang parents, ato silang alagaan, ato silang respetohon, ato silang i-care ug i-love, ato i-feel lang ang love kaayo nato sila. Kaya ako guys wala na jud ko parents guys. Ang mapagumangko ni tanda sa akong papa, aras kabuutan oy. Nang guys atong i-love ang atong mga parents samtang buhay pa sila.